Audio preview. Audio preview. Audio preview. Audio preview. Audio preview. Audio preview. Dong. Dong. Mata na kay aron mga una. Ah, mata na. Audio preview. Baka ni si Papa ka muna tulog ng tao. Kan, kare. Okay, lingkod na kay aron pan mga una. Sa may sudaan na binilanggo na po. Pasin sa'yo sa karon na kay binilanggo sa itong sudan kay muman man nibil na itong kwarta nga kuan akong binuokan og kahoy. Wag ka sumihan ni sudaan na to pa. Di man tagbalik-balik sud kaon na ne. Ikaw na no. Dong.
preview. Ano man na ba eh? Problemado man na. Sungo to sa mga biray. Ipuga ko na may katulong na ako. Ipuga pa kanon. Untag pa kanon lamin tag sudan. Tepo nang ipakaon na tag sudan. Binilang ko kaok ireng kamatay. Bilami ray. Sungot big kayo. Nila ba? Ano ba eh? Pang sigarilyo kay mabusog pataanik kay sa ano. Binilanggo ng kaog ireng. Audio preview. Audio preview. Pa. Sa kwarta di ba? Para asa man nyo dong? Cheap sa barkada ba? Inom ba? Inom. Ah, tagdan si kon diha kay. Matay. 6 pesos raman ni dong. Saan man ako ni pa? 6 pesos? May pagbata ni ko sa April o kinde? Imo naman sa iso. Kamatay. Oh, so, musta na? Okay na na? Okay na? Salamat ka. Audio preview. Dire butang, sir. Oh, ano noy? Okay na, sir. Wait ang bayad niya, hare. Audio preview. Audio preview. Faces mo. Bay,
Papatubig, atake. Karon. Oo. Tala. Ang ibiyanon ko nimo pa. Dear anak, sorry kung natagaan ti kag dili bongga nga kinabuhi. Mao nakasabot ako sa imong ipakita nga lihok. Ako ning sala nga nagsaad ko nimo. Wala pang ko nagdahom sa iyo tabian sa imong inahan. Ay kabala anak, kani akong tinarbahuan. Ako ning giipon para na kay gastuon para lang makabawi sa kumangkag pagkakulang. Kay maihap na lang ang adlaw nga mabuhi ko ani kalibutana kinaanay sakit imong papa. Pero akong paningkamutan sa di pa ko mubiyan ini kalibutana. Mga tigong pagdagan para sa mong gustuon po. Unta mabasa ni mo nak. Ampingi ka na imong kagalingon. Unta maglipay ra ka permis imong kinabuhi. O kabalo ka og unsa ta ka kapalangga anak. Manang ayaw pasagda imong kagalingon. Audio.